ingon sa ay ko kaluy inyo ko galingon. Na? Tama Doon, gyud. no? Yahay gani kapahuway. Okay, what's up mga guys pe? For today's video mati lagaw ron mga guys pe watag pansyon kay nantitabangan ang tumis ka tao nga panakinahanglan o panapon mo watag pansyon kay para may luna nining pating lawas sa katong gyadto ang mga kwan yuta dito sa kamanga tuna-upload na natin yung video mga guys pe katong gyadto na mo ang tagiyana na patay si Lolo Milicio sagang may part 1 part 2 na mo guys na sa YouTube ako mga kauban ako mga kauban for today's video mga guys wala duga-duga ginihamanon kay namugos bukid Amoy kasakyan. na kanonon pa kaputunan pa Ha? Hi guys, pabukit na guys. Di una na mo. Emosunod lang ko. Na ako yung motor lang. Padala na ko doon. okay ako tanda sa tag block mga guys nalata dito sa bus namang dito lagi bili nila ang balas ko kaya dili na masaka dito sa kwan cemetery gud nila kay bisit tindalan sa bidahon hello block ko ito aning ano man naman ng hakot pero daghan man daw sila mga guys itong kwan hingtundan gud ya kami ani nga nag rescue super polo karon abot namin guys abot namin diri mga guys sa cemetery gud Pag anong bakilid. Di pa na maong dalan pa na. Di pa na magyang balsa. Puli man. Pero, kapoy na ba? magkalot kami ani ron sa among tugman kalotan beratong bukog Banta kay. Lingkod. mga kumakaban Ilang payagan? Alpisti, dili niya ha? Ha? Dili na mawang kalot ba? Hanggang lagi ako Yung ita sa dal, alpisti. sagang Oo. Basta mo ni. Kasi alpichi itong babae. Ang dalaga ba, alpisti siya. Dili. Wala nang puno. Kumama na kita lokal. Narap picture dili na. Kailan ko na. Wala ka na? Ari bata ko na si Salo mo yung pan. Mga tuwas na mo gilubong mo ni agot. Uy, ang last gari ba ito? Sino mo na yun? ito pinood to Nakagabot na ako, manag pa lang halublock. Hindi man na mao. Kung ingon lang sila magkalot sa lain, nakasugod na ka. Murag ba, wala yung kabilyangan. Dito, wala no? Naana to yung kabilyan dito. Kadin, wala dito sa balasi. Bisig pa daplin. Wala ka kabantay. Sabi rito, gibutang. Kamayan eh. Dito mo ng kamayan. Na ano to? Wala to. Ha? Pulo to kabuo. Taklob mong corona. Taklob na na. Taklob na mo na. Mga tuluran ka to eh. Kamayan. Ano ka? Labi na imong gamiton. dako kay braha Ako pa ano dilo tay. Dito niya na basta tagiya. Sama rin duha ni. Duha lang. Isa lang. Dikado kayo anaan ba? Bawis ani. Tama. Kada yung mga dinay sila. Daghan naman yung bara ninyo. Ayun, pala mo wala. manubra ng bara ang pala may kulang Ay ka pala yan. Pala no. kalutan pang bukog ng mga guys Ay basakan mo. May basakan. Balay, daghan itong bara. Hunter kung kanin matawanan. Ano pala ba? na Kalot na bisag pala na naabot lalo nga. Mumuka na. Itong palang isa. Ano pwede na ni pala itira? Umuk.
Pumuk na kayo, tanaw. May bato na. Nani ba to pagkalot nila? Kini pagkalot ani murag gamay ra kay bato na kuha. Ano yung bato diri? Kini non, sureball yun nga walay bato. Murag kaning kanan sini. Nay bato pa ni nga inuli Nay, na ni. murag nakakalot kaning kanan sini nga ba? Nay, murag kita rekalot ani ba? Oo. Nabutang pa man to diya ang gulang. Ang lungon diyan na pa man tong ibutang oh. Kaya wala pa na ako magkalot. Nay, nakalot na dala na mo din nga pa na magkalot. Diri gapo ya. Dili mo na kita una. Ibe para pud dire. Hindi mo to gihaya sinang suling no. Oh. Oh, dili lagi kalot kami. Diri ko man sa marna to. Samar taw no. Dugit ra man to. Samar to. Tinan na tuni ba? Hindi magino ko dito. Para may kumoy pulis ka. Sigol. Ne kasi kaya ka. May nayab, dinanay. Alam mo pa na yun, Jeff. Magaling pa magmarabang mo. Wagay na ron. Uy, kuan gid alsahon ni sa kumoy ang ato ba. Kaya ana ra mo dili ka. Kuan. Sunod. Buhian lang mo ba? Ang bara na ito taupon. Puta na. Ini kuan how asro. Kanto lang. Ah, nagna na. Gamay ra kay duha ra man. Kanto ra man. Pumuk ka na. Okay, mga gamot. Pwede ka na palaho, no? Ang ditambak naman eh. Di ako nang gipahumok. Tama pod. Sigaw na. Pala nung Nakita mo ko ito ay dancing. tuway ko naman. Kita ko sa una mga simenteryo buslo. Patuyo ning karang dunin kay na ay gumbar ni Ginoo. Muna na ninyo kami. Kaya mag-away ko mo diya. Yung na nagpalag para. Dasop. Away mo diya ako magkakawa ko kuha. Kamo may bilin. Lugi gyud mo kay wa mo gagunit og bara, wa mo kay pamuspos. Kamo magunay eh. Kamo man magunay. Awga ko, gagan man ko, palayo man ko. Nag-usik-usik sa hinaguan. Daghanag audience ni kuan eh. Dudong. Tago kayo sa mo kuan. Pas-pas ko kayo kay daghang audience oh. Grill sa ligo. Dili na gud pinalo kay iyang gipalak. Nagtrabaho ani. Luya na. Ka pa gid eh. Luya yan eh. Oh, naluya na gani siya oh. Gaya na pa siya. Wala naman na botong bara. Ganang ang trabaho ni. Ang trabaho diya. Ang pagpapala-pala ba? Ang pagtanaw-tanaw ba? Okay, ulo basta ipasabay mo ba? Napunta tong kuan. Tinidor ba? Sala. Tinidor. Natoron. Bukas. Kukuras man yun. Paano ko na ano? na rin. Mo nag-igbat katunta. Bulawan na gati. Itunol pa kato ni. Sekreto na to. Itunol kato ni Silven. Mo yun lang dodong at kalibang mo ko. Pag na gani kalibangon ron, mao na gina.
Nagdala na nag-gold. Puro sa magbibak. Bro, nga po gold ng iyang gilibang kay yellow man. Lalo mo ko do. Sunda lang tong humok niya, dog. Kanang tigas kilid ayaw na nagtaba. Sundo lang ko mo kayo. Unya naman na ilog. Kuha na. Naga na daw mo nang Tukod na sa kana. pansyon. Lagi sa bayan mo na ba. Ang humok. Tama naman na sa lubong na to. Bugado. Tama na sa lubong niya sa pansyon. Gamay pa. Paan pa natin. Hindi lang kayo para na kung kuan mapugong sa lublak ba. Nya na nato i-final kung magpa para Tama na makapat pinay pugong hello block no. para makapatong ang lublak. Tama. Tama na dong. Nang umuk dong kuan. Na. Nya na nato itingting ito. Paul. Ini magkaluya na gining natala ba? Oh. Okay, inaanas doon niya dito. Ay lang nawin. Ay lawin. Doon na nagano humok. Para lang humok i-sunggo. Yan na sa last para Humok na para makapatong ang lublak. Tama na na. Tama na ba? Yan na ko pala. Tama na dito. Bubat na. Ako makagod. Kana okay, gana. Kita na lang to, ay nagkakabit to. Dito na, i-split na lang ay nagkuhain ng ito babo. Lalo na lang ito. Medyo isiong na to na kung. Ay nagkuhain ng ito. Tama na. Pare anay buto. Agak dito ba pa? Terus lang mo pa. Basal pa ako na. Daya taas nila. Bunyi udah na. Daya taas nila. Wala na pagkata ng isa dito. Ano ayo? Ay balik Nagpaon na. Balik ni ka. Balik mo na. Bukog na paon din ito. Hindi ko kalung pala na. Nangantin pa ka na. Nanad ka pang basbas. Ipatindog. Bas-bas. Kung saan ba daw bako. Ang tangaras bukog dere. Kaya ko sulod. Sinubon nga ni, salang ka pagturo. Apa dito lang ta. Iya to. Murang sa to pas kapuyor to ko ban. Natok balay eh. Tadi kamu kuyog. Ibitro mo ni. Wala nang imuhan ko. Isbatan na iba, isbatan. Pailang hello block ba. Ay, diretso ito ay. Nodi ano ganyan. Kamu na sakto kana ko yung manon. Kurbahan. Ah, begini. Dapat baka mag-ingon nga. Yan ang siya ko. Kadang-kadang kita ko din ito. Kaya ito paglabay. Mabuta. Atau mo dito na. Pero mo maglalong na. Dito patay na kumita. Ginahan na ito ko. Naging lagi yan.
Yawa. Dito pala lingkod ganito no. Balik mo po. Ha? Ang buwak ko ayan man. Wala taro mo. O, dito mo likod. Ano wala hulugan? Oo. Taroy. Ada dyan yung kogyan. Gaya rahin noon. Kuno. Ay okay. Nagbok. Taroy gikan ti babaw. Kuya to dai sa ulo no. Tagpak yun. Sampak yun. Diplada mo. Nilagpang. Naturag sir. Kanamit din. Simba ko. Adi kundot na Oh, mo kakayo. naman kay helmet. Magkaingon diri si Tonto no. Pwede kung ulo dito ng sulay. Asa kung asa hindi. Laga ka Erwin. Ito sulay. Asa ya dong. Dia lagi pakai gaya main jadi itu sulay. Jadi lipat sulay loh. Mana yang akan sulay ya kalau ini bisa jadi sulay itu. Mabot karong pala. Ailan kayo ko na. Pre, dan. Balikan. Gusto ba taglabay ron ng taas kami? Ganyan na. Ito pa man eh. Bago pala ang ginamit ko ng umong pala. Bayan mo no? Mabot ang karot. Magpan mo doon. Matamakan ba? Talaga. Oh, kita berbalik kayak. Kita berbalik kayak. Dahil mas boy kayak hindi ginugunda din ako ang lugar mo. Hindi ginugunda. Undang natin mo kuman. Pagkain mo ginano pa ka ko na daw. Pwede ko pinundang na. Kumain buhay talagang para ron. Ina boy, ampay mo po na ninyo kabili mo baba. Oo, na. Muli. Mas lang lagi. Kaisaran. Kaisara lagi. Ilok man dayon. Kaisara lagi. Kung sa pamalo mo di ay mo, pabugat naman ako. Bukan itu. Bukan mo di. Wag ni katubagan na boy. Katumbang ka na, katawa lagi. Katawa lang yun eh. Imbis ang gamong kaulaw, amo lang katawa. Bina-bina, hindi ko ginutan sa among pisibitan. Magangaw na lang ni ba? Dalam-dalam murah ni obi ba. Ingat lagi bro. Gugukod ang hangin. Bro, ginagukod ang hangin, boy. Mabot ang talang niya ron. Tama dito yung ibo ko. Abi ni ko din kikay ko, ko din makapahuway. Kung gano'n bitaw ka, kikay mo na sa kaparang kapon ng sunod sa karabaw. Dalawa lang manaruhay o di ba manigarilyo gud na. Oo, kapoy kayo labi ng nanay daghang imbato. Bangi lagi kit. O nabitaw ka nang dili manigarilyo lugi man siya kay. Dagay. Oh, kay tuyo pa siya. Kasi
Sige na sa tukod sa Dipoy sa Daro. Ikot puto sini tumabalos ra. Basta dili ka ihion, mangihi lang yun para makapahuay. Wa ko na lain lingaw. Ang ba naglikit pa ikaw nakabalik na. Ang mga saunang mag-corner min o Daro. Lumbaan ay gumiring una na yun nga sanon. Oh. Kay pagvertikan mo matuna na. Tabunan na mo og kanang sagada ang yang Tangap. yang logo. Ang karabaw kasagaran man na, malibang man na ni kuan, abuang ipatumong, basta sa una ba. Naay ko ni ala pala kaway, pa ulit dayo ka na. Bisan lidahan nila. Ya mag at nagkalibang kabaw. Ani ang ginadili ipakalibang. Wala mo nakakuano. Ang grabe na sauna ba. Kanang lubot para mo matulog. Dala ko yung uban, dili pa yung matumong, imutang pa gina dito sa. Wa tong yugo. Amo muna mo sana pinadagan na yung karabaw. Ayun nga, wala siya. Tapos na. Yan na. Nauna man ka. Bitaw na makabuang sa una nga ano. Ikaw hinoon nga. Nauna hinoon. O dali, gid ka kay. Yan, kabuak. Siyempre pa kung ingongod nga. Makakita ko, nasunod pa lang. Nasunod, sa mga patagman. Nasunod. Kita ko kanang lamigas nga daghan kayo. Paana-ana di kasi mo daro dahil anak dito. Tumong-tumong ni mo dito. Puno. Ani mo isa sa una. Oh, nandiyan ka. Siguro sa lamigas. Sama lagi kayo mo, pinadagan na ito na mo. Dali, ya, sama po kayo. Kung hinay po kayo magpadala ng karabaw, sunduton na po kami sa karabaw. Tatugok ko na lalik. Yun lang. Ako na nga magdaro niya. Lamig na daro niya sa patag. Dili gid ka, style gani mo magpadaro ka, dili gid ka mo nga ihay mo kalam. Di amit ko nila. Sunog gid mo. Kina may wise kayo, ikaw nagtuyok na. Hinay na kayo. Dahil sa pangas. Ala po. Okay, sunod ta. Magkalayan sunod yun. Ano nang kuhaan? Ay lang dapat. Ilang mo ay ba na? Oh, Ada sih nang kapitan ba? Ano dapat? Selawa ba siya? Hindi ko malata. Lakat ito basta na ang ipilipin marata ng tubig. Itong malaan. Ika kuwartang Pilipil. Tugas mo gid no. Bantay lang lansang kay basig mulusot na po si mo sinilas. Dugay ayo ni Pilipil. Kana ba lansang ito na? Ano man? Kena lang. Langsang. Ano? Magsanilas lang mo. Kahoy na. Ito ba kayo ng lansang? Ayan na. Wala kayo na luklok. Tara, mag-gol-gol na. Kamuta? Bagol na ba? Kana daw kaya kamot mo. Kahoy na na siguro. Ay, pala. Bagol. Bagol git. Pa. Bagol sa lubi. Ulo niya. Ulo. Ulo. Okay, paano na? Ulo. Pero natlok mo ka. Why na wani ka lupa ba? Why ka lupa ba? Walay lupa. Nabaw ilang kukut. Layo na lang kinasya. Law mo sa unang alos na. Mamabaw lagi ang kuan. Kalo. Nainaya lang ako kay sakit ang ulo ko. Ay, ilain to yuta. Wala malagi lata sa kahoy lagi. Wala lagi kahoy lagi. May kahoy na kian. Nana, gadugo daw. Yung kamot kian. Turun ni sa kay tawo sama dai. Tunog ko ning ano? Anang uway. Why? Uway sa lati. Di mo mga ramos. Why pa lang ko kuya gid. Wala pa na ay. Wala pa na ginamay kahoy Di ko na di ko bagulo sa iyo. Dili si kahoy na. Kahoy no na to. Ay, ulo, matao. Muna yung Kalabira na. ilong soy. Gulpi di mo bangulo. Nanang kuno do ka lingin sa. Matara. Puta daw sa daw pulpuliro ka sa iba. Ay ko ang video. Yung Buhok ko. Ay gibutangan niya tanang kuan. Napton lagi. Jadi uling sa bara da. Kumpiyansa lagi. Nabaw ikot-kot no. Ya, so na Di makamabaw magod basta Ayan sa unahan na sana.
Butangin na sa tabon, diri ari pa. Dari na nato kukuton sa Diri. Kino para makantay siya. Diya sa kuan nga. Diya sa Angay kining butangan diag ko ano. Tumba na steel. Dilibang ko siguro sa iba. Tumba ng tilo. Archaeologist mo din yung taan. Kinakwan mo na ako. Lungon? Di, dugay yung trabaho na dito. Ano makita? Kini? glass ubra ko to eh. Ikay kayo kuan. Wali ka magsurti. Di ina mahadlok na ba kay glass ng ubra na. Bildo na. La may glass ni. Nagabok na rin kahoy yan eh. Tapos may ulo. Buhok na? Buhok. Ayo, pilag ko lang buhok ka. Malong buhok. Naantay sila tingin po. May pambalot ang balot ito. Sako. Silupin. Sako dito mo. Silupin. Ito sako. Ito man yung iyaanaw. Ay, na. Silang balay. May tao dia siguro. Gila, magkuha na dia siguro ano. O diya. O diya ka na. Sila tuwing ni Bot pila nang 18. Yung in. Kuna 18. Lako tama. Dato pag-alis sa dego pa no. Tumugog mo. Ayaw, isulod na lang. Diyan lang siguro sa. Bayan ay na lang ko ay sulod na lang dito. Sulod na lang. Oma, sulod na lang. Di basig na ato sila suglanan. Di sulod lang sila. Sulod lang sa diha. Diri sa unahan to yun. Atong garaw sa yaw. Gamitan na atong garaw mo ikot kalibot ba para makuha. Kamay sa Libil sa ulo na. Kamay sa daong no? Nga na gamay ang takuan na sa tao no? Ngayon lang, kaya maigo na mo. Bungo niya. Kamu teng tambok sih, mawala ng tambok. Ito na ito. Buti na lubog na pagtamak no. Bukan. Ang atong lawas, mo na. Skeleton na. Tinaw balik na siyuta ka na. Nahimo gid ang yuta ang katong yang lungo no. What? Ang lawas yun. Mo na ang bukog ra gyud mapuslan. Bukog na. Mana nga mag-istorya gyud ka dis kalibutan ng paubos og pasaylo kinahanglan na gyud kay bukog nga mo pa. Tama ka. Ya, kung na wa kay bukog masulti. Ubos nga sige kag dumot. Dito na imong kalag. Diba na uban nga way bukog malugti may pamamatay ka nya karon kung magsakit yung kilak-kilak. Okay. Ya ato na ka magmahay ilak-ilak mamatay Patay na. Sakit na soy. Ay soy. Araw ko unahan ko ang ulo. Matay bantu rin dahil si ring soy magpaamba kay mo siya dahil pa. Siya ding last eh. Maray gid yung lulang nimo. Kini si ring soy kay. Ay, tala. Papanong tatlo. Angag mani. Sige lang. Umok naman. May rin si Joy nanang ulo ni Joy Nanang ulo. Kumang ko na eh. Bubur dito. Maglaw man ito magkakalot na. Magtamabaw ko minsan. Okay na ni. Okay na oh. Kaya sa'yo. Gamay. Kari lang ko. Mubo. Aka na. Baga, lalong pa man na. Damo ka ng mga Soy. Eh, na yun. Largo tong balas ni no. Ha? Balas lundo re. Oh, lundo ra. Kasi ka makino. Ganahan. Kita ka balas. Ulo na niya. Ulo na siya. Ulo na ni. May gani na hinay. Ano ba? Galsa ba. Ay, katubong ko. Baba po dito re. Magana pa niyo. Kanang magdinog guro na ba. Meron kay ligo dire niya si. Bawal di lapos mo ni dire. Lawom ni. Nakakalot ba ni? Rum na. Gamay. Taga. Oh, kita ram gyapon to nagkalot to diri na ngayon. Lawom ni. Pero sagara magud ang katong lubong nga kuan. Undot. Mo kuan kisa mo saka ba. Magkalot. Kani yuta. Mo man ibibilas yuta. Nagbaba ni. Sa ulan ko. Labi na ni kung idaro ni. Mabaw na gid kayo. Yung ano ang kalot to. Ila na rapod. Babaw pa ganito. Bayo na. Pambiyan si Rinso diri. So may pulos na tulong, hindi mo katabang ga. Gani. Ulit ta. Ay nya na ato sa pakwaon siya kuan. Pakwa sa nato siya. Jadi kau sa trap abo soy. Tama sana dia. Jadi sinato na siya. Ilubong gid may magtagbaw tagkuha sa kukog si Ingre. Kau sa sinato na diri. Ay dia may unahon. Pantay. Kaon din ang ulo na para dili na pagkakatama karon. Oo, tama po. Wag na ito bumiro yung sakit ng tingala. Opera niya din tugot.
Adlock man. Lagi mo subay. Kuha ba ang ulo? Hindi ang ulo na ba kuha? Wala naman ang ulo na. Wala man ang Bulag-bulag ng yapon di man ay dili man na sa ibuog gid og pagkuan lubong. Isaho naman na siya. una ang ulo kuha para nga makatapak ka. Kuha sa yuta, kuha sa Palibuti sa ara ka raw. Palibuti. kanang lagaraw. Dumita. Iyo kamuta kay basig may lansang ba? Oh, Soy. Kuha na anay ka kuha ka raw. Kuha may lansang. Ha? Huwag na tilansang doon ba? Isa na ikundang diha. Anak napi ang sinina o. Wala masata. Atong sandang siguro. Puro, ano? Kanang taon? Yan, nagpurong nila ito pa niya. Kiri, yan ang... Mura na siguro no. Kiring sundang. Kuya na Ben. Gabay din eh. Bay na. Ha? Buhok. Buhok na soy. Tubo ko yung buhok na. Yung buhok, yapil pa natin eh. Dogi banot mo yung ulo ni. Ah, bueno. Ay, pana unlan. Punda sa unlan. Kami ko binapulatang panap to no. Hindi mo na nagtandog. Pagala ni ulo. Sulod siya kana. Kanang lubong mama ni. Mo ni kalong ibot mo ni. Sa kondre. Mukha ka na. Ginagay kay sumpay pa. Sumpay bang bukog. Gwapo na kuwaon sa tanang yuta. Dahil pa yung bukog pala. Ha pala. Dundur mo kuha, nagduro na. Kuningon man to siya, may sarap kuha. Wala pa niya, padulong mo dito. Ay kuan lang yuta lang si. Dahil pa yung bukog. Doon na mo kuha ha. Dahil pa yung bukog. Sumpay ka. Sumpay pa ba? Ha? Sumpay pa yung bukog. Lang ng yuta diha para sumpay pa diha. Sumpay. Dahil pa, tingnan na kung ginay pitik mo. Naguto man to. Naguto. Nakakuan ba ni? Nakalak pa ng bukog na. Tulaan ba nakalak? Sino na lang mo kuha? Sakit pa na. Sulubuan ni kanta nila, di ba? Diri lubong sare. Hindi ako natambungan dito. Ay, sa isa rin ka. Kaubang ba ito? Yung pangutot na ko la. Si Ibrot. Menterio. Sugot yung medyo nga diri dalon. Dikarga ka karo. Karo ito. Ang last nga lubong to si Pinot. Nakaadtog ko dito. Ganito na nagkalat dito. Layo mo itong malagpot dito. Kung yung mga iuab dulu dito ba mga kitchen dito kasukat mo dito ba? Sam, kapag layo ang Gamay pa ka to paglubong na mo. Taan man ta kadre. Ganda. Buhay pa to, dili mo to sila sinabot. Ibutan mo ka tislulo. Yung tislulo, hangol man to. to inayan to murag sinto. Ayo, mo delu kay mong lula ro dito asa to ron. Sunod kung diday na. Disihat. Ikaw may nakakita gyud. Ikaw man gyud nakay. Kailan kayo na palabi? Oy, sir, kinanaman din yung kahoy oh. Hindi kay makuha man gyapon na. Di, nasakop naman tong bukog na sa anong kahoy, sulod sa kahoy. Kanang magkana mo na ito sa diri sa kuno. Mao na dihang bukog. May lead ka? Kaning isig kakilib na daw kahoy. Oo. Ano na siya sulod. Sino kinang kahoy ano sulod naman. Na kahoy na. Sako. Hindi kahoy na. Dito kahoy tarpulin Sako. tarpulin bro. Ano na kumugat? Wala mo buat ni tarpulin. Taas na. Bagihan ka ning sako. Ini ang pakuloy. Lagi gimana tepat. Depan. Kahoy na. Kaysa perfume mo na ba? Kaysa simento ni puti kay nigkuan ba? Labira. Tijud. Tutong kang, anong pa ni, kuldadan, kaya bago-bago pa, puti pa ba? Puti. Okay murag Walo, kung siya ba ito yung kalot mo. basa pa eh. Wala naman nagbasa, pero puti ko kayo niyang dili. Simento. Dili niyan eh. Bugong. Murag buling mo na. Ya hantila na. Kahoy lang. Kahoy na. Kahoy na niya, sir. Kahoy. Nasa yung kahoy no. Kana niya. Ay, wala ni. Kanang puti. Kanang yan kanina. Buo na gina siya. Dili Kanang yan kanina na dito ilalong bukog ana.
No, kana sulod na. Ay, di po malata ang t-shirt, no? Di malata ang t-shirt. Ay, Sa nanay ka ni Biday. Kami nagbalay na to. Napang pante ay. Nagkanda. Mapag-atong dire sa bukog. Ano? Ano pa dire niya? paano rin siya? Ito pa yung salina. Sliding. Dito pa. So, boy, sa mga nigapod. Dili. Makaraw, asundang, soy. Hindi ko ito lang nabigod ito mo. Sa ilang sangsi. Amat na gini. Amat na gini. So, ba? Ang mga dili na. Kasi yo. Pag ingon niya doon ha, huwag mababa na ka doon ha. Oh. Yan na ibagol na. Buko mga boundary. Uy, sa buko goy. Ay, buko madali. Bukog rin pamili na ng kuhan kanang bukog rin mga Natila. sila pamili na lang oy. Tabunan pa man nagbalik. Buat sa isahab na soy, kwa unahan ng bagulo. Kaya kung Kwa na bagol. apil ng tila niya doon eh. Ah, Apil na. kwa nang bagol. Kaya nagtapos naman niya. Dili na sa unahan ng bagol. Yan tila. Yan pantalon. Mo nang ko ka una na sa pagkilid. Apil na to ning reaction sa kuning sila. O tila, apil na. Ay, di na ikot. Mga pila, puro na tila. Kaya ka na maghabo sa sementeryo. Apil din ang ko. Sa niwala. Hindi na yung mabilin. Bukog man yung sulod sa ako. Yahaw na sa nina. Ito na lang sa ako ba. Pre, pwede ko na. Ano naman yung kamutan mo? Ana tabunan na sila. Tabunan. Tabunan sa tila niya, sinina. Pero sa lalo man ako. Kailangan man ng tila. Mo na nagibukog. Bukog na siya. Lalo tila. Pero gihabol no, ang kuhan tila no. Okay, parang siya tila ba? Oo. Pila edad na namatay doon? Mama mo? 67 kuldadan. Kuan gini na. Nakasakit nga kuan gini. Paman to kining kalit tong tiyang sakit ning taki sakit. Testing ka ni sa'yo. Pagol na to. Kinala, bibira mo ning ospital niya. Okay na dito sa ospital, uli. Sa kaya ko gining mutik sa gikagabakan. Ilalang itong nakapugong. Abo to sa may Hindi na naipagbuong kagat. exterior eh. Ay lababol di. Kuan na kuan gini. Ako pra alsahon. Dala mo sa lababol. Tabak. Nalimpyuhan lang. Asahon lang na tila. Murag hapin na siguro na. Bawo na dito. Bayo imong guro na. Dali lang sa tila. Ito kaning pani ganing ang habol po sa buha. Kaya kasagaran ipadala ni patay. Mga bago ginang pinalit. Yung naman yung po pasilip. Limpyo na soy. Hindi na nakapag-arsa na ro. Nilok siya kan lumulan niya bro. Bugro. Ito slide abi na kitiga ako nga. Dito ra brand tiyang kan. Dobaliti lumon na diskilid ba. Ito may kuan na kanang nasunda na tong bangaga na ron ana. Sa kuan. Magkana lang siguro ko. Na lang no. Oo. Balikan lang gaming yuta no. Alam mo tabal sa dito. Magbuha pa rin. Hello? Kamu juga kain Lorenzo yan eh ba? Ano? Okay. Lalab! Nahanap ay kubkubon to. Lalab mo tayo, kubon labs! Yan bukog sa tila. Tinangga doon, doon. Ayaw ka na doon. Banig din ako, di na sa ako, banig na. Diyan po kalabang. Huwag bagay banig. Banig yun, pag-up kayo. Hindi gila ta ano. Arang ba ng plastic? Ay, para hadlok yung bukan na lang. Mga nadak ka. Karon ako karon pala niya ako. Pero ba kaya galagaan? Ito Geraldine, meron na adri tag-iya ba? Ito.
Ha? Pendagangan ko din. Dagan ay sobra ni 20 buklubong dre. Dagdag lagi dire. Ako tingnan ng buso. Mga espiritu dire ipabantay ba. Mga kanto. Tinayahan. Kapainti na din lubong na diri ay. Dagan kay ngidla. Kani nga kuwag nga kahoy. Manay mga lubong na. Ikaw daw nang bus daw. Na pa ginati to dai don? Nari ay naada to nga sawang aning primo sa boss. Ubos pa. Oh, bus lang ano, nang may lubi dia. Manatog ka ng kahoy ko siguro. Ito ka naging kahoy to. Magkano to? Karang kahoy nga dako. Bro mo man tayo una gilubong dire siguro. Pag bata ni paputin mo yung una dire. Layo. Layo nga din yung grupo. Siguro kano wala mo. Kaso nga kahit gusto ko Tingkon lang nag-asa ng kuan niya, banig. Iba-asa ng banig na buo ginagri madala. Kaso ng banig. Mo mabilin. Harap ini. Dire na ito nang ito mo lupo. Anak din dun. Mo kubrang kuan kumalit. Wala ning nagbas mayo. Dihan man kay dahit. Magkaro siya, sige, hiwa mong lubot ba? Magkaro. Kita tabangan. Sige. Mo nang bitaw yung Mo na na, si Lupin. Balik nga wala. Balik og tila. So, natabunan siya. Tabanan pa na tabulan. Natabunan sa tila. Lalong na tila, bukog na na. Nang kay banig. Sabay na sa banig yun. Kama kuan siya. Kanang banig hapin ra man na. Lalong tila gido. Dihan na bukog. Sabay gira sa banig ba? Para dili siya mausik. Ang banig yung asawa na. Ganay lalong sa tila mo na yung bukog. Banig pa ko. Banig pa. Kitabunan ba din dog? Putos ron eh. Ambot wala sila man nagsulod gud ani kunule. Wala na ko yun. Wala ka ng tila, bukog na na. Muna na yung sanina. Wala. Aray mo ko na ron. Napa? Napabanig. Banig pa. Kaya anak siguro. Putos guro ba? Putos. Wala din ni So, ay, basambar rin. wala. Wala man ni nabot sa market tulong ni kadlaw. Ay tama. Apa Tapos naman na sa nina. Apa sing ipon ko niyo? Apa na ako niyan pa? Hindi ko naman ito lang. Wala gini inject. Wala inject to sora. Tina, na Napaka baho ganun si mga. Tim yung pasaw na. Wala nila pa. Ano yung maapti? Ito ka baho. Wala tag tulog adlaw nga kuan. Ay, patay na si Tim yung Baho ano na eh. ba? Patay na. Tama, patay na si Tim yung pagkapatay. Tulog ni kadlaw haya. Baho na eh. Wala yung baho. Wala nila to. Nakita niyo yung bato diyan no? Mo nang bato to Joy nga. Ba gyud giana na. Ay, na slide. Slide mo ana. Oh. Mo man mo kanan. Patay di tama ang dabi ni kay bato. Hinumdum ko ah. Nakaigo di magbato pagkalot na. Bato. Ginanaay ko to ano. Sugib na, gisugib na. Ikwaon mo tara, yung anak man dito. Mga ganitong nabutang. Amo man ni siguro ngayon nabutang sa Oh, mo ni nabutang sa. Wala pa na human. Amo dai ni takilid kay gisungid dai pagkuan. Oh, gisugib ni. Pero may kalto humok man. Sige, tilay dito nya dili na ma. siya ng tago ro. Hinda dito palawan. Kani mga karaan daghan kay mga kuan. Mga sinubong. Oh, mga ana. Duwa kay tong parisan nga Rios. Oh, kato mahal ito. Okay, karaan pa to. Wedding ring pa to. Pero Kasi ako isang mapuan. Sunod-sunod pag di ay. Tingnan ko mo. Karot lo mahal ito. Dili ka taro. Ano sinilas na lata di. Orang sinilas siguro dong. Bili na to. Ang kabunan niya. Kaya sa mga nitibo, kaya sa mga sulat ng mga Chris. Wala po. Ano pa pagkaluto ng mga Chris? Doble na na dipilot mo rin to. Hapon na na. Banig ni. Panig ko itong kuan. Banig plastic. Plastic. Ay man ko siguro. Pwede mo ibalik yang baril dito. Ang ko ulit ako. Buko yung tao. Jadi makan natin. Kaya mahipos kita ng buko gani kina. Nga buko. Mga tudlo. Yang mga tudlo na.
Tulo niya. Diri. Ay na budlo. Ano na ang tao pag abot na ng inanang panahon na una. Niya kung buhay pataas tig kahit no? Magyo. Gabot ay parihar dahil itang mga bukok. Parihar tanan. Parihar dahil ita. No, may panag-ilang sa tao. No? Wapo pala ito. Isuyo. Ang kamatay rin, parehas ng forma sa kalbira. Parehas sa kalbira. Parehas ng forma sa kalbira. Mo gi na kani si Jojo ako tigulan ko niya bata sa parihar mig ako na nay bukog ba. Parehas sige daw. Nakakulintas og 25k. Ang bracelet 25k. Tapos wala na rito ke. Ang tuloy yung rutan ni. Pagbutan po yung mga katigulangan sa una. Ginawad din na. Kita. Suko mo ito. Ginamos permisudan. Balik-balik ka katuro. Waigit ka na. Gulay na. Hindi kayo mo daw. Kaya naman nga na. Diri dawaton pre okay patang kon. Sa una biyang panahon. Dali kay. Dito diga pun da. Papanca. Ngayon kita ni. Popular asan. Ay sa tabuni wi. Pala niya ini. Sa gamon. Nitong buksak ko. Yung kumutok singan. Balikan na lang ito doon. Bansang nak. Bukog yan eh. Balikan mo na yun. Ang mga bukog, gusto na pa bukog agmay. Asa na ang buko ko sa kamot? Kamot na. Asa gud. Kini diri ba? Punta ka dito si Sali Gamay, na tayo. Di ba mo ano po itong palampayan? bukog dia. Si Sale. Bukog man ni. Minumdum ni. Kuha ni Sane. Ako Sane po. Oo. Bit po ito kung dako para Dako ito yung mga ugat-ugat pa. Ay duha de ko. Kaya ba nagbangka? Yang anak mo Duha ni sila. Tingin ito nila to. Si? Tingnan yung Ang banak. Yung bana. Pero na okay na to yung bana. Siya mo yung nagbangga. Siya may nagbangga. Nagtabog siguro siya. Ini nalabay ni. Ay itong kini. Oh, labay ba na ubok. Diri man tamaan niya ko daw. Kaya wala ka helmet. Imurag yung bana na amat o na pagaya. Wala no. Kalot mga kay, mga gini kalot. Balik mo siya rin sinilas no? Balik mo rin sinilas. Kaya nang kitang bukog. Bukog pa. Ito nang ano. Ikan sinilas. Kuway kasoy. May bukog din guys. Pagkalutan nila sa nagabak. Ano pa gid sa sandalo? Yan. Ang sandal Paul. Bilang na i-plaster no? Masura diba? Totoo. Balik na diri. Soy kay ang gamit naman diri. Balik na soy. Bilang bukog rin. Kasi may bukog ba? Ay sandal niya. Wala doon. Dito na stilan niya nakuha niya. Hulog ni. Huwag mo balik. Kasi na to. Naglukot ra ba bisig na. Ulo kita na to. Masinsin na to. Lihan nyo. Pati sa kanlog kasi pa nagkuha. Naipit akong kamot rin ba? Binaon sa iyo. Dilihat ng basyo mo yan. Kuratan. Pero pagkamatlok ng gina ko. May gulpar diyan na napunta Ako ba nga bukog rin? na dundo na naman. Oo, sa natin. Ganit na duwi. Mga join no? Suway. Ito mga kulamay-kulamay nito ba? Hindi oh. May lagi yung bukog sa tulo. Nagmay yun. Kasang kuan ko do. Murong siguro no? Mura na yung tibuok. Bukton. Ito yung taon. Wala tama gina na si Biblia. Manapit ka po iglang sama sa ito. Pati na. Sobrang ka po natin. Kapin na dito. Dumbay sa bukog natin. Gari natin. Duwa na bukog diri no. Katong gamay mo to Moto bukog niya. Ilang diri. Batis. Daghan man ang bukog ah. Daghan na diri.
Paa na. Paan na. Paa. Ah, sa ita. Oh, tako. Kantuay tuway wala na no. Wala na. Galakaw mo daw na. Wow. Gamay na gani kayo na Ang iyang ribs wala na no. mo din ang tao nga maniwang dahil nga gamay na gyud kaigti. Totoo pa unod lang nagapahapok kaysa Ano to? Ano ta ra gyud ka pa. kuan na diha. Ikapan diha. So, ang tao Ano na sa sinina. May kaning bukog na sa bigla nga. Kapay bukog ko lang to siya mong kongkol. Napton. Mali si Chris pag dala ng bukog dito sa dito. Ko pa na. Kita bilog Ano ba? gagmay nga brown. Yan ang kuan, kulamoy. mas gusto gyud dala niya yung bukog. Nabana ko dala ang bukog. Tikra man ka sa spirit. Yan na. So, kung pamagani oh. Ako lagi kay ubilyo lagi mga 20 ka pinto. Bisik pud yung pambranyo ha. Napitisik man no. Gihipos to ni Mario kay gibot yung Ako pa sugaro dito eh no. dili ang iyang gipan. Katong bata ni ubilyo gud. Duda. Kanang ilang aguni. Ah, yan. Tuway san magbago kanang ini tumod gani na tisik. Nagay. Wala na gaya na sa ribs niya. Kanan diri no. Palit. Napipanik nyo. Kana ko yung symbol na, symbol na. Ano sa mga sayang. Yung mga kuan ano nga mapuro magyapong kalabira. Mo ni magilot mo na batayan magilot ko. Muna sa final Mo court. na subay-subayan sa magilot. Pero final court nyo. Putol. Dapat pang final court nyo gawin ko. Kaya sa kung dito sa oras. Kunik naman na sa. Kailan siya? Ang makakunik na ang lamang ang ato amang ugat. Yung gusok. Nagkan tayo sa bukog mo. Sa kuan mo. Sa ribs. Talikod. Likod sa pagbangon. Kung pila na yung bukog diya mo na tong bukog. Ang manok gani nga daghang bukog. Sabi yung bukog sa Ano sa baga. nito ni. Yung may reregyuta ning atong lawas no. Kana yan ko no. Dira man ay unod. Tubig ni daghan ani. Report bad sa kuan sa lawas tubig. Report kalibutan. yang. Kamot ni. Mga tong diri oh. Duha day kabuk. Tagwa ni bukog na to diri. Ano ba dito buk? May uban single kanang mga baksidor. Kanang mga kusog mga kumo. Mo nang kakaiba nga tao. Gifted. Mao nang lingin kay Cedrio. Bilog. Kaning pakyaw. To na man doon. May uban nalingin ka na sa kana. Kung pakyaw bata patay. Mga gifted na. Smiles na yan. Kumpleto pag-ipon nido pagkapatay. Wala ang ipon. Nago na pa man lagi ma. Ang uban na bili. Mas pangagay. Ibabaw niya ano ito no. Kahoy ko. Kaya kilibi. Sundang. Guna ko niya. Ay, yang guna lagi pa. Tunaw na yung kan. Kapila to ada. Ayan. Dili na dia gap lumito nang dundun. Butang mo na. Dili iya man na sa ka. Na sa ka. Wala to tuwa yung wala bro. Nakaw. Tamulakon nga. Antik pa ko ng gunaha doon. Anting ko ba? Doon. Hindi na ginabuan. Pinalit na niya dia. Buwaong na day. Sa mga karaan pa na ba? Mga gamit nga wa siya na baho. Ha? Mga gamit siya sa baho. Marama po no. Oo, day teknik ko na siguro. Naputan sa. Mo po nagigamit sa lungon. Magina ka. Wala sa mga na sa mga traditional. Sikap rin mo na rin, Wala. Diri na kuha na tikap. Yan rin ba? Uban dyan piso kung gipatay. Balik lang karon kung martiya. Yan. Ako ni gamit. Aga na sunga. Kaya ko ay gyuta doon. Biyab daw. Suka ko. Ano ito ito na katao. Panga. Kay ngipon sa. Ang ngipon no? Bagaang. Mo nang gahid kay ibon kunik na sa tungkol mo. Wala kay panga, wala kay suwag. Baga.
daghan kay ta dito ba yan ay gilubong ba dili dito kay ila sa inaw nga. Yan na. Ingom dito nga asas Joy dia, yung tapal yung mga bunga-bunga ba. Asas si Lolo dia. Isang bato si Joy taas ang ilong. May mga ilong na. Wala na ay. Pareha mga Wala na ay. Lantaw ay mga ilong ni. Salamat sa gihatag sa Ginoo nimo. May mga pintas mo. Salamat kinang gwapong dagway ko no. Oo. Ah, pasalamat pag yapon tong mga basta buhi ay Oo, eh. kisabay salamat be utong. Mamatay na niya, hindi naman kagdagway dito na no. Sige, okay. Okay. Tumagan ko na mo. Wala na pita no. Wala na dari. Dito dito na lang tayo kumita yung mga kuan. Dalawa ko lang nakikita ato. Nagdaro mga ito walay mga tiil. No? Mga pungkol. Itong mga pungkol kay lalipay mga gani kita mag-uol kita. No, mag-uol kita kung mga pilyon, mga anan niyo kumpleto man ta. Tama agad. Mga naong lang. Bubo ana lalipay ba gani? Kini din. Nagul na sa naong. Tingnan dito nila. Kita puta. Bukong lang gid ang pusod. Ulaw yung nanaw no. Maghikog ka, kana maghikog Hipo na siya, Le. Maghikog ka. Okay, napilyon ka, hiubos ka. Karon nakasugat ka tong nagkamang Kasi- 15 taon ato ning gibuhi ganito. Di may rin yung ipon. Mga Balik ang ipon. Surado. Mga tisa. Di ba na patanggal ang ipon? na, kuwara? Dito to ganyan itong una mong kwa. Kinamay pungkol. Dito? Na may pungkol dito Joy nga. Itong naisang Nagpakitabang po. Nalas pang ambak na ta siya kay ipalitag sapatos. Wala yung ipon na. Nagpakitabang gusto mo siya mabuhi. Di tabangan niya. Yan. Yan. Ganun napatabang magawa mo kay tiil. Gusto ko mabuhi eh. Balik na dito Joy. May nota. Alam siya. Yang ikuan. Basta di ka. Napasoyo. Huwag ipalitag sapatos. Pero gawa sa kwan. Tila. Alam siya. Atot. Kena. Ay, ay. Dia. Ayaw nga kay Bulawan. Gawa sa una pa kuko. Buo pa. Explode sa. Ay, nabitaw yung komedya no. Basta mahuman na. Basta ini ko man ba. Kaya katawa. Serius sama kong kaigot. Wala ko nang serious kaya ang istorya. Ay, balik rin eh. Kanan ba mo ko no? Bata pa niyo na. Hilaktan ni ng suling kaluoy. Ingon sa ay ko kaluoy ininyo ko galingon. Na? Tama No? agad. Yahay gani kapahuway. Kita usay siguro maluoy ba tayo. Jojo maluoy. Balik na, Dre. Wala na sa. Wala na. Sige, terus dia. Mas una malata ang lawas kaysa sa nina. Tama na. Kanya mag-uol ka kung kay sa nina. Nako. Yan lata. Kung kami sa nina day, mo din yung magsanina kita. Kaya ang lawas sinangga. Tama. Enggak yung suggest. Pero napagay mas labaw panggaon kontra sa lawas. Espiritu. Espiritu pag yun panggaon niyo. Balikan Kaya ka na lawas, diya naman na. Oh. Balik sa ko dito, Colonel. Balik na ko dito. Kami na lang ang mga klastar. Hindi, paano mo, Col... Dadang nga po. Ha? Kanti na yung panggot. Kanti na yung spirito. Yung lawas, dala, dala Dre. Dili madala ang lawas. Bilin ng itlota. Tama yung kasoy. Ang importante, ang espiritu na ito. Mo na silutan. Kung nag-iubos ka, naglagot ka, silutan ka sa imong salat. Kani wala ni. Good o bad ka, balik ka sa iyo ka. Kung magpakamatay ka. Kita karon patyo na to tong garbo, darang. Uban ang atong bukog. Para ni Kristo. Sa Kristo nagkakamatay sa atong sala. So dala yang bukog. So mangandoy ka sa dayuta. Tama agad. Pas kadaan. Sakripisyo ka. Sama ka nakasala nimo. Kung nay nakasala nimo, amo nay walay bili nga. Bilhin na to. Ikaw magsakripisyo dito yun. Sila kasakripisyo. Ay, dadan. Dadan. Agwapo naman. Pansir ni pansir. Tama dai. Dala, lubong yun na. Buwan ko na ni. Asahon na to. Asawa na to. Oo. Ay, tantan. Tama. Tama. Balik mo to, ulo. Ulo mo. Pero po man diya. Ay! Mao
Oh, di ay. Oh, nama. Sabay sa. Oh, sabay sa. Makikita ka doon, nakapag yun. Ay, sus. Padala man mo di ka kamo diha. Tama eh. Oh, Kasi na kay nakapulo na. salamat lang mga short pa no. Mga ito mga bro. Grabe. Tulo na sa tulo. Mag-uniform. Dili gituyo gid mo anak. Kamo gid magpanser diha. Oh, come. Kaya sa ako po, ipusta ko po. Dili ulo agi na. Gunit. Wago na imong kalo do kay wala dili sa. Ah. Oh, para sa mga ulo. Para sa mga ulo. Hindi ko pa. Ah, para sa mga ulo ba? Udah. Oh. Ah, dia parihan. Lugar. Para sa mga ulo ba? Di happy. Wala yung trabaho nga. Wala mo putay. Di happy kayo trabaho. Murag yun, tinuod sila. Nag-sleeveless, last ba? Wala ba yun? Ah, grabe. Tawa dire para yung serious ka ito ba? Tawa ta sungog sila. Di kami ran tulod dire ba? Kumala naman tayo sa pangay na. Kasubo. Di, kitawa naman tayo. Subo. Di ato ang plaster taro para marriage na. Oo. Grabe, urag ito. Sugon, daman ta dire. Fix po silang tulo ba? Sugon, daman ta. Dapat sulugoon mo na boss, aganon. Oo, agad. Untay, tahod. Uniform bro? Kita kilala kita mga kulo na ni. Sila Wala gyud mong tipon sa pundok. Iya, namay laing pundok. Kamura tayo maluwas. Tabunin na sila, gol. Abo ni bro, luwas lang yapon. Yo, suruh langit lang. Gagawas sa yapon eh. Si yang man ko ma-blow press nila, yan purong na lang. Yawa ang. Apil dalin pero na. Daway tadi tu. Apil ta. Awak lah tadi tu. Ringan pa din oh. Dire Nanti kalau ini pasta din sa kwat karon. Serius sih kung naulo ba? dapat. Dili ra sige ganyan mo kung. Kasi rin ko pagkakita sa kululi. Hindi ko pika. Nandre. Tama di pagpunson. Pero ulo lagi, una lagi. Kahit hindi mo ito pang Apil. Kore ni boy kape. Ang sapon maglulgos ka na. Tabangan mo na mo diri. Sa katil do ka bukan. Do ka tao. Gos ni kan daog boy ba. Kain mo na mo ang tele, kain mo sa kawi. Tabangan. Maglisod lang tingita ni kasari nga lugo ma. Wala tandaan. Ah, lamay ka no lapida. Wala may problema kay dugangan mong gani. Problema ni kung dito na to butang. Lingaw-lingaw kita ketawa nih. Wala pa'y balas. Tagba gitu ron. Kita na bagi grupo hadiri. Ada ka grupo. Korban. Ako rin magiging sagol. Wa pa mo kuro niyo. Kung ni makat do sobra do block ni. Kamay ko nang gawat ni. Pancon mo di. Kung sinisundon, anak na lang mo gawas. Kurinta man duha ka block kurinta. Kasi sa mga private nga ganano. Tanawin mo Brad. Pato pa na pansyon. Lubong ba? Kanang kuan kanang mga kanang Masudad na. anak. Backwood. Memorial Park. Memorial. Pagbagay burog lang tong pansyon daan. Nadire ang tagaya. Tuyok lang. Asa man? Nadire? Tungod ni mo. Kasi mungit ba? Nasa dito tapan ni boy. Ano sa diri ang Tanaw. wala tay kwan to. Kat tip. Nalipay siya. Ha? Wala sa nimo taning tulo ka bota dia. Hinay ang order diri sa uluhan ay. Ini abutan. May uniform. Ang yang ano, bagbag. Kaniyo.
Isablay na. Ano ba? Isablay ba? Sablay ko. Pala ano rin ako, mahagbong ka. Ay, mo papuli din na si tamak-tamak dia kay Blora na. Ah, Sila mo mga nilang truwa. mapil tadi ha, wala na. Magubang grupo. Guba ang kamada na. Anang kamo, ang di color mo ipaambakon dia, tulo ra pud na sila kandos. Oh. Oh, tama. Siguro pag kinaya Oo, green oh. Ya yellow oh. Tusuluan. Oh, puti. Ah, wala. Ikaw sa dong. Ikaw sa dong, ikaw rin kaputi. Ay gumughawa dia kay kamo ra maglahi dia. Kambyo mo dan, sila na po diya, burag wala nagasok ginigan ba? Kira magasok kay. Ganggan. Matay. Amo gid ako lang. May pison rin ako kayo. Dito kita ba? Apoy pison nga. Resipit ako po. Wala mo resipit ako po. Sakto gid. Sakto gid. Dulce yung apostolis. Bukan ni hawa lang ko dia kandos ako parang kumpleto na gid. Ang bata. Piloy. Ipili mo. Wala. Amay nagkita ba? Nah, itu ke dan dari mana semua yang terjadi. Subos nah, jangan deketin. Kepilat. Tapos kumula kita sa grupo no. Keteluyan lah. Muna ko tujuan yung grupo. Dia ano niya? Tuan mo ng ilong ka. Sige lang. Kung magbita siya kung tag-ilong. Parehas sa ilong yapon sa'yo, nakapatay sa'yo. Ayaw gimpon dia. Iya. Ano ay naka-uniform? Mo apply na siya. Klaro. Apply naglibor. Tama na mong kalot din ha. Naka-uniform dia. Ina dong. Dinuang ko lagi dong harap nagay tulor mo gagawin manulod. Ay lamot niya. Silahan ng kontrata. Musaka din sa ngayon sa niya dadan. Sumpanday ni mo mo gupudi. Ganyan pag natawa na ipon kami ra po tulong na bili. Ay. Tama mo po. Lagi mo lagi. Maglain-lain mo color. Amo kay plastic man mo ah. No? Pwede mo tipon sa yellow, pwede sa itom. Ano? Prindain mo tohan na yo. Unique man. Unique man. Di. Sabot din sa hapon tulog sa ugma. Sabot ito blow ito mo. Mom din kita butan di gahapon. Blow. Mao na dahil ito di ay. Sabot ugma blow, kapag blow. Wala ito labot tayo diri. Kasi iroin po mo nakadungog minsan blow ta ko niya wala may lang pulo man niya. Di nahimo ino siyang general. General na. Dago gito. Daulaw noon. Ay, naka-apply na sa rin sa'yo. Naka-apply na sa'yo. Ha? Kaya yung bata na mag-gari ng pas tayo mo upo ano? Dibat naman. Mga alat at kamuti ganyan ba? Kita yung kamuti ba? Hindi kapuli. Ay, ano pa pula eh. Ginawa niya, hindi masama na ng kuwan ba, kamuti. Ano dyan yung kuwan, no? Kanang kamuting tao ba? Anak dong. Nidlili kulang na. Magbulka, no? Tal. Tal. Pasam ka po sa rin sa'yo eh. Tanon. Tanon. Nagsite. Batanon, ras yun ang batanon. Ay, tuloy na ron, palalod na po niya. Ibya ba? So? Pulo ka Papayan ng sila mga guys.
Kaya na gini. 1,000 meters. Dua ka ako tagbalas ikan sa kwan. Wala ang kulderto. Ako tagbalas kay para madali kapan ba. Kamasa. Kuan man. Gata silangan. Kung karabaw mong saligan mo ka speed ugay kayo. Binta. Kay layo manggod. Alalay na lang mong pasaan. Balas ko kulang pa ganin. Kaduha pa ning kwan. Kaduhang masa pa ni. O duha pa ka file. Nga dili naman masok sa yuta ang tubig. Nanaw ka na imong balay, di ba? Balis-bisa din mo kusog ang tubig. Pero anak sa open nga yuta, wag dili na mo tubig. Tuyupon naman sa yuta ano ang tubig. Pinapan po yung mga kahoy. Ya kay kung balayan, wala na yung mga kahoy. Di, ang tubig, hindi na mo kuwan sa ilalom. Bago tuyok. Oh. Ayun, tabo yun. May puda sa taas. Diba? Pinukupan na lang sa silan. Bawal lang sa ano. Yun na yung tubig doon sa dulang daw nga. Sara daw sila. Ako mag-tapping na ko. Dili na. Wala na yung panahon. Basta nung kayo na nun. Tama na. Malugaw na ron ah. Ang gutok mo lagi. Gutok na, kasi babaw rin mga natin. Bangagan. Sa bumuwag tubig. Dos buo na wala mo ba tayo black? Kuha na pag si Rinsoy dito. Kuha na dito, Soy. Huwag mga 5 kabuk. Maniago kay ni anak mga lubigon ara ba? Muslim naman na sila god. Huwag gani. Huwag gani. Laro ng lubi. Sabi na Kau haplas dah pula. Berkulang kan. Kau haplas dia. Kau rasa ada. Kulang masa, sulit mo. Nah, Kulang. pulang kurang ada borok na. Ang nayan. Ina, fisik ang kol. Fisik ang alas itu. Sumbagan ka na ron. Wala ka bugno. Nabog na mong ikod. Balos mo na doon. Papisik. Pinumdum siguro. Kaya naman tumtong. Ayay. Halos ng tuyok. Sikan na. Mga po nito nagpuman eh. Nagpum no. Kani kamay. Giligiligi kamay. Kulot tubig. Banyak kena plus ni sa diri. Ay, naman so na gid ba. Kita nakapansyon ng yakatan ano. Manso ni sudah ada ang kinabang. Diri ko na. Dito juga na masteran ano. Wala, kena plus. Kabalo mo. Trabaho ko wala ito brasakon. Balas ako ni. Hindi mo tingnan. Nauna ko na muna nga dito. Oh, Ini po tapulan ko kam. Palapad-labad sa mulo. kadlo. Tadihan ni mo. Dito nang ito, dipikit ko sa pang dito braso ka. Dito ka dito dito ka. Ya, kulang na. Pagkuhan ng tanan na dito. Ano ko niya? Meron mo tatarya ko. Sobra. Sobra. Parang makulang ako bla. Kabuto niya labot. Ini glass. Ikaw sobra. May sobra ganun ni glass. Ikaw na unya kay mahuli namin ikaw na dire.
Pero, tamo na lang. Tamo na lang human. Kaya nila pwede ka ng silid. Dulot na rin. May salamat. Naman ba to? May ban din ba to? Dito siguro stream. Dito na o. Masahan? Masahan. Mas ay nakuan. Lubong ko rin. Ano? Sanay ba ito ba? Dagang hukbong?